Pipila sa mga residente sa Sunberry Homes sa Lapu-Lapu City may reklamo sa padayong pagpamutol sa ilang linya sa tubig. Si Luan Mayrondinas sa report. Tipik kini sa mga video nga gipada sa pipila ka mga residente sa Sunberry Homes Sudtonggan Lapu-Lapu City sa RTV Balitang Bisdak sa nahitabong pagpamutol sa developer sa linya sa tubig sa mga unit sa naasoing subdivision niadtong Hunyo 4. Sa kinatibukan, niabot na sa 38 ka mga units sa nahisgutang subdivision ang naputla na og linya sa tubig matod sa mga opisyal sa Homeowners Association. Alang kang Gorgonyo Rituya, presidente sa Sunberry Homes 2, nga daw wa respetuhi sa developer ang kasamtangang reklamo nga gisangat sa mga homeowners ngadto sa NWRB kon National Water Resources Board nunod sa pag-operate sa developer og waterworks system sulod sa naasing subdivision nga walay balido nga Certificate of Public Convenience kun CPC o water permit. 2023, dihang unang midangop sa RTV Balitang Bisdak ang naasoing mga residente human naputlan og linya sa tubig gumikan sa pagdumili nila sa pagbayad tungod sa matod pa di makatarunganon nga water rate nga gipatuman sa developer. Gikan sa 350 pesos per cubic, gipaubsan kini ngadto sa 123 pesos per cubic ug ngadto na sa 109 pesos per cubic. Butang nga alang sa mga residente, bugat ra gihapon kaayo. Busa ang ilang suliran, gipaabot na nila ngadto sa Department of Human Settlements and Urban Development kondisyon apan wa sila mahusay dito kay matod pa nagdumili ang developer paghatag sa computation nila sa gipatumang water rate tungod matod pa sa data privacy. Sa among pagsabot mura gibinuangan ra gyud mi nila kay nganong gamitan mi og Data Privacy Act nga computation sa tubig kana gani mga bill sa tubig, bill sa kuryente ipangsangit ra man sa atong pultahan nganong na may data privacy ang ilahang computation. Nahunong sulod sa pipila ka buwan ang pagpamutol apan kay wa gayud sila nahusay sa disyod nisangat na sila og reklamo ngadto sa NWRB Setyembre sa niaging tuig. Apan hangtod karon wala pay pinal nga desisyon ang NWRB sa gisangat nilang reklamo. Og niadtong unang semana sa Hunyo, subli na usab nga namutol og linya sa tubig ang developer ug ning higayuna matod ni Gorgonyo mas grabe pa kay ang tubo na mismo ang gipamutol ug gikuha ang ilang mga bulb. Kanaunta siya nga item is amo na siya nga property kay apil na sa among bayad pero ilang gipanguha para pag-pressure namo nga kuan kanang muampo na lang gyud mi sa ilap. Gibisita sa RTV Balitang Bisdak ang buhatan sa NWRB sa Banilad. Apan matod sa mga staff, walay opisyal sa ilang opisina nga makatubag sa maong reklamo kay direkta kining gisangat ngadto sa ilang uluhang buhatan sa Manila. Samtang sa official statement nga gipada sa Sunberry Homes Incorporated, gipasabot ni ini nga di nila buot muhatag og komento sa merito sa kaso kay padayon pa kining gihusay. Apan buot klaruhon sa Sunberry Homes nga wa sila nakalapas sa mando sa board. Gani, wa pay giluwatang order ang NWRB nga nagresolbar sa maong issue. Nakapada na usab ang Sunberry sa ilang verified explanation niadto pang Setyembre 26, 2024. Gihulagway nilang way basihan ang akusasyon nga gisangat sa pipila ka mga homeowners nga nagumikan sa wa nila pagbayad sa ilang bayranan sa tubig. Dugang sa Sunberry Homes Incorporated, regular nilang gipahibaw ang mga homeowners o gihatagan og bill sa tubig base sa actual computation ni ini o gani gilugwayan pa nila ang payment terms aron di kayo mabugatan ang mga hingtungdang homeowners. Apanunot sa taas nga panahon nga wa makabayad sa ilang water consumption ang naasoy mga homeowners, di na usab makasustener ang kumpanya ni ini. Gikatahong may mga residente usab nga nagpakonek og balik sa naputol nilang linya sa tubig nga walay proper authorization. Bukas ang naasoing developer nga marisolbar ang maong issue. Apan sa samang higayon, mupursu gihapon og legal action ang Sunberry Homes ngadto sa gihulagway nilang persistent non-compliance nga mga homeowners. Ang homeowners sa ilang bahin mitataw nga andam silang mobayad sa ilang obligasyon sa higayon nga aduna nay luwatan nga hukom ang NWRB sa gisangat nilang reklamo. Nisalig mi sa NWRB nga fair ang ilahang pag-judge sa maong complaint. So kung unsa ang ilahang final nga desisyon, andaman mi sa pagtuman. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrondinas, Balitang Bisdak.